Si San Pablo, mga igsoon, sa unang pagbasa may deklarar nga wa gyoy maayo diha kaniya. Talagsaon ning tao no nga moangkon nga wa gyoy maayo diha niya. Lingay mong tupad ning na moangkon ka nga buangon ka. Talagsaon bitaw. Tanawa si San Pablo, nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako. Kinsa nato dinhi ang musangyaw nga wa gyoy maayo diri nako. Purti na tong paningkamot nga nindo tatanahon sa uban. Pertim kanyong color sa inyong buhok, kiss-kiss anang kilay, paputi anang naong, alam make-up, lipstick, alam terno-terno anang inyong gipang sulob, butang-butang anang mga brunda, sagun sana lito nga kani sutana-sutana para lang yun nindo tan-aon ba, di ba? Unya si San Pablo ni deklarar nasayod ako. Unsa may pasabot ana? Si San Pablo nagtudlo nato, be in touch with your heart. Susiha ang imong kasing-kasing, ang imong yung tinuod nga pagkatao. Kay kinsa ra may nasayod, kinsa ta. Ikaw rasad o ang Ginoo. Kay nasayod man siya sa wa nato gisulti, sa wa nato gideklarar, nasayod siya. Muna nga si San Pablo sa iyang paningkamot nga masuod siya sa Ginoo, iyang gideklarar ang kamatuoran nga naa niya nga dili makita sa mga tao sa gawas. Tanawa ko ninyo, unsay tan-aw ninyo nako, maayo o buangon? Sige, kinsay mo ingon, ikaw pader, akong tan-aw nimo buangon ka. Tasa nga mo? Paggawason tagyod kas misa. Ano ita joke ra na. Dili na. Og mutan-aw nako, siguro gyud ko in general nating pipilang jutayra. Bisan diha social media kanang ako mga humili, di ba? Na kuan man sa kuaning social media daghan man sang gasunod nako ani. Naa man gyud mo comment nga binuang, aka na bang makasaway gid nako ba? Pero og imong tan-awon, naara na sila sa mga 10%, labing taas tingali 20%, pero 80 to 90% sa mga mag-comment nako, nindot gyud ang ilang i-comment. Ana, sa inyo nang nakita. Pero ako mo imutan-aw nako, ako gyud ba? Makaingon jud kong wa gyud koy ayo. Ngano man, sama ni San Pablo, matud pa niya, na ako'y nindot nga giplanong buhaton, pero ang akong buhaton ang wa nako planuha. Ang di nako gustong buhaton, mao'y akong gibuhat. Ang gusto nakong buhaton, dili na noon mo'y akong gibuhat. Ako, kamo, parihatag experience. Siguro yung ko ana. No? Ay, klaro na niyo mga naong. Muna, matud pa ni San Pablo, doon na di ay duha ka buok balaod nga naglihok diri nako. Ang balaod sa Dios o ang balaod sa sala. Di kita gustong makasa. Way tao ay nga mopilig sala. Pero kining balaod sa sala, mura ni siyag muyud-yud nato, muguyod nato, mamugos nato, pagbuhat sa dili nato gustong buhaton. Kinsagong banaha gustong mangabit, kinsagong asawaha gustong mangabit, kinsagod nga government official nga gustong mangurakot. Waoy, naabagoy nag-ingon diha, butari ko ninyo kay mangurakot ko. Waoy, wajud. Pero ang sala nga nag-operate diha nila, diha nato, maunay nagtudlo nato pagbuhat sa ikauwaw natong buhaton nga mao ang sala. Wa gitaw nga ipagarbo niya iyang sala.
Tanawag na abay nangangkon diha nga nangurakot sila. Wa oy, kay ikauwaw kay na. Moingon gina sila, sige, suway sakop, kasakop ba mo? Basta di jud ko mo angkon. Mo na ingon sila, wa gid kawatan nga mo angkon. Wa gid na. Tanawa karon no, unsay nahitabo, magkatawa ta. Ang present nga isyu, flood control, PhilHealth corruption, mga budget sa agriculture corruption, sa education corruption, mao na roy present issue, o sa military corruption, kanang agriculture corruption, mao na roy mga present. Tanawa, og mosunod mo sa atong social media, mas nindot mang social media karon kaysa newspaper. Sorry sa inyo taga newspaper. Kaya nga naman, ang social media man god inig kahitabo karon ikahapon na. Usay hinon fake news pod, abisan ang kanang newspaper, fake news man sa uban diya. Pero ang ako lang paspas kay ba, katimbang-timbang kita. Ako man sa nang tan-awon, dili speakas, ako man ang ano, nindot man sad, mo lagi manghurot sa datong oras nung si paminaw. Mo ginay di nako gusto untang buhata. Pero magkatawa ko ba, ang ilang gipanghisgutan sa ato rong present administration gikan sa atong executive, sa atong DOJ, sa atong Congress, sa atong Senate, o sa atong ganing sa panangusada judiciary, ombudsman. Ang ilang gipanghisgutan ang kadtong mga kaso niadtong 2008, 2016, 2022, 2019. Amo bitaw na hinungdan nganong ang atong former President Rodrigo Duterte to anaros dahig. Ang kaso mo na niya atong 2011, nga ris 2019, mo man na ang mga kasuha. Karon ana sa bag-ong nibuto nga ang atong bag-ong ombudsman tira dayon siya ni Senador Joel Villanueva nga doon na siya kaso atong 2008 nga gitagaag pronouncement pagka 2016 nga iya dayong giutingkay nga iya dayong suwatan kunog letter ang Senate nga ipa-disqualify ang pagka-senador ni Kuan ni Senador Joel Villanueva. Nya kay ni presentar mo sa Joel Villanueva nga na-reverse na dito pagka 2019, iya na sang giatras ang iyang kaso kana kuan ba kanang unsa na hibaw ko nga kanang ilang paghisgot sa mga karaan nga mga kaso aron tabunan ang present issues. Nganong ilang mang tabunan kay ang maigo ang present administrasyon man. Ang present administrasyon mo nang niingon si Kristo sa atong ebanghelyo karon, mga tigpakaaron ingnon. Nganong tigpakaaron ingnon man ta? Matod pa niya, may kaimong mubasa sa ano tingin gingon dili? Mga makamao kamong mga tigpakaaron ingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway, sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahona pasabot this present time. Unsa may kahulugan karong panahona nganong rampant man ang corruption sa flood control, sa DPWH, sa atong education, sa atong mga kapulisan, hapit ng sektor nato nga naay budget nga kwarta, nganong kusog man ang korupsyon. Tubag. Tubag. Kana. Nganong di mata ka maong mubasa ana? Nganong magsige man tagbasa atong tuas karaan? Tungod kay ang sala maoy nag-operate nato. Ang balaod sa sala ni ulipon sa atong mga leaders ug sa atong mga katawhan. Kanay atong basahon na ang sala di ay karon maoy naghari. Ang pagkabakakon, ang tigpakaaron ingnon, ang pagkagarbuhon,
ang pagkamasukanon, ang pagkaulag, kaning kaulag, mga bisyo, ang pagka-drug addict, ang pagka-sugarol, ug uban pa nga mga sala mo'y naghari karon ug mauna nga nagsige na taog antos nga wa na tay budget sa atong healthcare, nga ang atong mga public hospitals ikumparar sa public hospitals dito sa Amerika, sa UK, sa Canada ug uban pang mga dato nga nasod, ang ila ditong healthcare grabe gyud kanindot, di ba? Una ka mamatay, giatiman gyud ka to the max, nga wa na kay huna-hunaon nga gasto dinhi. Ultimo kunong gapas usahay maglisod pa og provide ang hospital. Ultimo gani dextrose, automatic dextrose sa emergency. Ang pasyente pangaporting pobriha maoy papaliton sa dextrose. Kay dili gani ka mo palit, ipundo na diha. Ultimong higdaanan sa pasyente, usa ka bed, tulo ka buok mga nakay ang mo ang mohigda. Kuot ka diri, kuot ka diri, kuot ka diri. Unay 3 in 1. Nakasuway biya ko kanang kuan duty og hospital. Chaplain baya ko for almost 15 years nang dias mga hospitals. Ila kong tawag-tawagon ay mga pakalawaton, ay pakumpisalon, ay hilugan. Dati sige ko atong hospital, maabot ko dito usahay sa mga kananaang anakanan. Nakakita sa ko anang nanganak. Uy, sus, dito'y akong gihilugan kay galisod ko nung panganak. Suod lang nga rin pa din. Pag suod ako, sus, managbikangkang man din ang uban dito. Naku na, ginoo ko, nakakita na ko. Secret. Uy, luoy kayo sa public. Tak luoya lagi. Naapay na naghigda ang kanang higdaanan sa ang kanang lingkuranan unta sa magbantay, naay na naghigdang pasyente. O di na mahitabo dito sa mga public hospital sa Japan, sa Singapore, sa Amerika, di na mahitabo dinhira nas ato ngano man. Ang sala sa korupsyon, ang sala sa pagkakahakog aning kwarta, ang sala sa pagkamanhid, sa Tagalog pa manhid ka nang di ka mubati sa imong isig katao, labi na gid labing ubos, naghari ronato ang balaod sa sala, labi na gid sa atong mga leaders, labi na gid sa mga leaders diha sa politika, ay mong kabalaka kami sang mga pari apil sa mianang pagkalaog og kwarta. Dili inon tanan, di sa tanan sa tong gobyerno, pero naghari in general ang sala. Ug unsaon pagbuntog ang sala? Di na ta magsigig tulisukay sa atong isig katao. Kay kanang makasasala, muatake gid na sa tao, dili sa sala. Mulihok kani ng sala, mailhan na nimo ang atakihon, ang iyang kasukan, ang iyang ipinalize gyud kanunay ang tao. Kanang tao nga giyahan sa sala ba? Labi nag-leader na siya, panalitan ombudsman na siya, or presidente na siya, or gobernador na siya, mayor na siya, or pari na siya. Ang iyang atakihon, ang iyang kasukan, ang iyang yung ipanish, ang tao. Pero ang sala, di na niya hisgutan. Panalitan, inahan ka. Sigihan imong latos imong anak, kay namakak. Imong latoson. Ikaw nga naglatos, waday ka mamakak. Hoy. Imong yaw-yawan ang imong bana, kay namakak. Ikaw ang asawang nagyaw-yaw, wa jud ka pamakak. Maotong dihay kausa nga si Kristo gidad-an og babae nga gisakpan nga nanapaw niya ang ilang balaod, batuon ning bayhana hangtod mamatay, niingon Diyos Kristo, kinsa ninyo ang wa gyoy sala mo'y unang mohapak og bato sa babae. So ang gusto ni Kristo, hate the sin, love the sinner. Hate the sin,
love the sinner. Munang naingon siya, basaha ang nahitabo karon. Giharian na mo sa sala, buntuga ang sala, kamong mga makasasala paghigugmaay mo. Magtinabangay ta pagbuntog sa sala, mo na dinis atong parokya, magtinabangay tag buntog aning sala sa pagkahakog og kwarta, mamalit na tag slots. Ipalit na ninyog slots. Ngano man ang atong slot donisyon na nato para sa simbahan. Unya ang atong matigom ana atong gamiton sa tibuok community. Dili sa personal. Kay bawo na mo ana, mo na palit mog slots. Kay imo na sige hagtigom imong kwarta, matintal ka pagpadaghan ana, hangtod imo nang daog-daogon ang imong isig ka tawo. Kay gusto jud kag dako nga kwarta. Mo nang ato rong mga kana ganing official sa gobyerno, mga contractors, mga businessmen, gusto na kay sila kaniadto ang ilang gusto thousands raman. Karon millions na. Nya ang nakakawa na sa millions, gusto na sa siya billions. Nya ang nana sa billions, hala, trillion. Mao na ron ang atong utang, trillions na. Ang corruption karon trillions na. Sa una billions na. Mangurog na tag makadungog ta, hala, 10 billion. Hala, kadako ana. Karon yano-yano na lang nila 1.7 trillion, flood control pa lang. Upatakibaw pila sad ka trillions ang sa PhilHealth, or sa military, or sa education, o totalo ng tanan, pila ka trillions. Trillion? Kibaw ba mo trillion? Pila ka zero ang trillion? Sus, og na atay kuliktang 1 trillion, pastilan ka, no? Di ba ka mabuang ang pari, no? Naagi mo hogs kolekta ba itan hala 1 trillion cheki ba 1 trillion sus mabuang sigurong pare makabuang gyud kay nga naman wa man gibangkong mudawat ana nga naman daghan kita justification kay karon purting istriktuhas atong mga bangko istrikto kay sila kaning ansa nga na amla istrikto kayo basta mo withdraw na gani kag 500,000 daghan kay kag supporting document samot na gyud og withdraw kag 1 million porting daghanang pangayoong dokumento to prove nga legit ng imong kwarta pero mangawat naging atong mga dagkong tao billions ang kawaton why documentation isud lang bag ihatod pa ngadto sa opisina nya wa pay kaso silas lang ta. Ang gagmay kaayo nga naglisod na lisod-lisoron pagyod. Ang dagko kaayo nga porti ng hayahayon pagyod. Mangagi pa nas karsada na apag magwangwang ana. Wak nga to. Kay di gyud gustong matraffic pero sila'y hinungdan nganong traffic kaayo ta. Sila di gustong matraffic pero sila'y nagsigig approve anang corruption. Daghang insakyanan nga kulurong nagipang-aprobahan. Ug wa nay klaro ang atong traffic diha tungod kay ilang gikurakot ang budget. Mura na nung kong nasuko. Ikaw padre ba suko-suko ka kurakot ba sad ka? Mo lagi na wa gid tay ayo mo atakihon na natong sala oy. Takihon tanang sala. Higugmao nato ang nakasala. Na ako lang ning isulti, bahala na medyo lain paminaon pero ako ning isulti kay transparency man ta. 2 days ago, gitaktak na nako ang akong driver, personal gyud na akong driver nga si Edgar. Kamong uban nakahibaw na mo nga si Edgar akong driver. Akong gitaktak kay wa na siya ni practice sa Trust Cebu. Labi na gyud ang trust. Dili na siya transparent. Wa na sa kay siya mo support sa religiosity nato. Wa na sa kay siya mo support sa unity, sa service o sa technology. Wa na kay siya ana ni gamit in relation to our team. Pero ako siyang gi-assure, sobra na mga napo ka staff nako sa akong pagkapari, na akong gidawat isip akong staff, nga gipangtaktak nako.
apil na ang ako mga suod nga member sa akong pamilya nga ning serve nako. In one way or another gipang taktak nako. Kay di na sila mohaom nining akong basic principle, trust Cebu. Sa akong pagtaktak nila, sama sa ni Edgar, akong giingnan, Gar, ang atong panaghigala forever na na. You can count on me. Di na lang ta magkuyog. Hinilakay ni. Hinilakay ni. Mo sa tong uban akong mga kuan, hinilakay pod mi, pero di na lang ta magkuyog. Na ako'y gitaktak, estudyante pa, akong gipadayon pagsuporta hangtod pag-apprentice, karon isakay naman, ambot lang mahinumdom pa bato nako. Nasa ko'y gitaktak, nasaaran ako nga tukurag balay, ako yung gitukurag balay, gasto ko mga hapit 1.5 million, house and lot, pero taktak na siya. Pero ako yung gituman. Nasa ko'y gitaktak na suod sa nako sa akong pamilya, hangtod karon sige pa kong suporta niya. Ngano man, love the sinner, hate the sin. Sayon ba? Dili. Sakitan ko. Maghilak ko. And they continue abusing me oftentimes. Pero sige lang. Basta ako, ato ning hukman ang sala. Kung anhi dinis atong panagkuyog, makasa ka, magbuwag ta. Pero higugmaon gyapon tika. Ana, mo na gibuhat ni Kristo nato. Ibutang tikas impierno, pero I still love you bisag naa kas impierno. Nothing can separate us from the love of God. Ana, gilingay mong tupad. Ingna, nothing can separate us from my love. Ingna. Ingna ba? Muna muhunong na unta tag sigig panudlo, siging panulisok, siging papriso anang mga makasasala. Ang ato untang biyaan, ang ato untang prisohon, ang ato untang isalikway, ang atong sala. Ang ato untang mga officials hunong na mo anang inyong siging impeachment, siging disqualification, siging kuan. Unya ang sala nagpadayon. Unsaon man? Ato ba nga ang atong present nga sala karon kaning trillions of pesos nga nangawagtang for the past 3 or 4 years, almost 4 years, trillions of pesos nga nangawagtang, maunay pangitaa, maunay hiringa, maunay tagai og definitive and clear solutions. Og kinsay mga culprits ana ipinpoint, higugmao nato sila, ipapriso nato ang sala. Unya kay sila may nakasa, mukuyog sila sa prisuhan. Pero ato silang gihigugma bisan pagtua sila sa prisuhan. Mo nang niingon si Kristo, I was in prison and you visited me. Ato silang bisitahon, ato silang atimanon, bisan tuas prisuhan. Kung guilty sila sa sala. Pero dili pag guilty, ayaw ipapriso. Di ba? Ano imo maipapriso nga di pa man guilty? Nga detention na pader. Sige, detention. How long? 10 years? 3 years? 4 years? Basig mura na sad sila guilty. Sa akong 5 years sa prison ministry, naaintaw na detain nato nga mga pinirisong niabot nag 18 years. Wa lang gyapoy pronouncement. Pero naay atong mga dagko keng tao, naapay existing nga kaso, mukalitlag ka absuelto. Wa pa moagi og detention, absuelto na. Pero trillions of pesos ang nawagtang. Pero ni ay accusation lang, 18 years na anas prisuhan, wa pay pronouncement. Inig pronouncement, you are guilty of lifetime sentence. Awa na. Ang kuyaw pagyod na apagyoy na-detain kani katawan ni na-detain og 13 years ang pronouncement, you are guilty of 6-year imprisonment. 6
6-year imprisonment, but he spent already 13 years inside jail. Ingon ana ang atong hustisya nganuman ang sala maoy nag-govern nato dili ang grasya sa Dios. Love the sinner, hate the sin, destroy sins, not the lives of sinners. Basic na nga principle. Kung di nato buhaton, muratag mga buang. Matod pas atong tubag sa Salmo, tudlui ako sa imong mga balaod o Ginoo. The law of God maogyoy the best. Okay. Katapusang lingi sa imong tupad. Yung na sugod karon magpakamatay nako para sa slat. Yung na sugod karon magpakamatay nako para sa slat. Unsa man na, magpakamatay nako sa pagpaambit sa akong kwarta ngadto sa uban, dili ko mupatay sa pagsigig tigom og kwarta. Daghan nato ni patay sa pagsigig tigom og kwarta, ang nindot magpakamatay tas pagpaambit sa kwarta. Si Kristo nagpakamatay sa pagpaambit sa kaluwasan. Wa siya mo patay aron siya maluwas.